Ma'am, kana talking about in line no sa Earth Day celebration. Unsa may mga initiative sa MCWD ma'am nga gipasiugdahan ni gihimo? Kaning March and April no every year, unique kay ni siya kay magsugod ta sa March 22 every year. Mo ni siya gitawag og World Water Day. So Yep. kami sa MCWD tungod nga naman tay mandate no to protect our water sources kay gawas nga kami ang siguro pinakadako nga extractor of groundwater. So amo sa ding giseryoso gyud ang protection sa aquifer kay magunsa naman lang ta dili mo seize man og exist pod ang water district kung wala na tay tubig pod Tinuod. na distribute. Plus concern kay mi aning naa na mo daghan kay nga private water suppliers. Labi na sa amo ang service area which is 4 cities and 4 municipalities in Metro Cebu. Amo ning giseryoso ang ato ang aquifer protection kay kanira bang atong mga private suppliers o kaning mga individual bitaw nga mga tagbalay nga dunay mga ilahang gipang-count nga wells nga walay permit. Ang problema man gud ani Sir Tats is wala sila'y monitoring sa water nga ilang gi-extract daily. Yep. Dili man na ang tubig no kay among mo ni atong gusto i-educate pag March 22 do natay free concert sa Family Park nga gusto mi mo promote og awareness gyud sa public nga water is not a finite source na gyud ni kahutdan mahurot gyud ni siya kung dili ta magtinabangay og protect. So muto start na mo sa awareness until sa pag Earth Hour and Earth Day celebration which is this month no. Moto among gusto ipasabot sa tanan nga dili ta magsige lang og extract kay ang MCWD do naman may mga experts do naman may naggamit man mi og science para itan-aw kung unsa ang capacity sa aquifer pila nga tubig ma-extract ug i-allow pud ang aquifer nga mo replenish or recharge maka-replenish siya naturally usa siya i-extractan og balik. So ang kuan karon nato ma'am, ang question karon nato diha naabay data ang MCWD as to kana bitawng mga kato imong gi-mention nga mga individuals nga naa sila ilang kaugalingong wells. Hindot kay nga question sir kay ang atong kasagaran sa atong mga consumers no what sila kasabot nga kung ang ikaw mismo or ang imong silingan, example, usa mo ka compound, mag-count mo dihag well, dili mo mukhag permit, magpataka lang mo, magsige lang mo din ha og suyop sa tubig. Mo affect na siya sa quality pagyud. Mo affect na siya sa quality labi na in urban areas nga nagsikit-sikit ang mga kabalayan ug ang mga septic tanks. Yeah, Mo na usa na siya sa among gikuan pagyud nga awareness about water quality. Ang problema lang sa MCWD is wala mi police power nga ipasirado na ang maong mga wells. Ang naay police power is the National Water Resources Board which is WRB. Yes, which is based in Manila. Yep. Ang kami although deputized agent mi naay mo report na mo among adtuon among tagaan rag notice nya mo padapog mi sa NWRB og notice nga naani siya nga illegal well pero if mo adto sila sa NWRB nya grantan sila og permit to operate wa pud may mahimo. So inana ta ka murag wala kay tay power ba but wala mi ni hunong din ha. So among gibuhat is we went to the LGUs. Ang LGUs do na may police power under the local government code to protect water sources. So naatay tripartite memorandum of agreements with tulo na kay LGUs. Ang component aning atong MOA is naatay inventory of wells. So ato nang nay ongoing karon nga inventory of wells sa naguna ta sa Lapu-Lapu City, naatay Mandaue and Cebu City which are the three kanang highly urbanized cities no of Metro Cebu. So natay groundwater well monitoring inventory. Ang tuyo ana is para na mo mahibaw-an kung pila nakabuok kabalayan nga dunay mga wells ug especially kanang private suppliers no ug duna ba na sila permit amo nang isubmit sa LGUs ang katong lista unya once mo apply sila for example og building permit mo kinanglan sila mokuha og certification sa MCWD
Mhm. Kung mo certify mi nga maka-supply mig water, dili jud kay allow mo drill. Mhm. Oo. So anyway ma'am, balikan ti ka ma'am ha. Nasa linya karon si Miss Marge. Miss Marge, mayong buntag kanimo ma'am. May buntag sa diha tat o sa mga tanang suking tigpaminaw sa pagtuki. Okay. Ma'am, nining pagsaulog na to karon sa Earth Day, ma'am, unsa may mga labi na gyud no sa ang imuhang programa nagtutok man sa gyud sa environment. Ma'am, unsa may mga dagko kayong mga issues ag problema karon nga giatubang no nato unya unsa may mga updates karon sa Rafi environmental programs. Okay, Earth Day, although once a year I celebrate natin, buto na on every day should be an Earth Day kay Tinuod tungod sa tinuod. mga kataghanang butang nga gipang atubang nato and usa sa mga bantang kaayo nga kanang suliran nga ato ang giatubang kaning kabahin aning disaster risk mga reduction management, which is really related gihapon sa atong kalikupan o kinaiyahan kay dako kayo nga tulubagon og ato ang mga sudarunon karon ang kaning mga epekto sa kalamidad nga panghitabo unya ang kuan pagid ani is dili ra to wala dito mag-inusara ang sigon pa sa mga eksperto nga sa mga umaabot nga panahon madungagan pag yun siguro to inatupod kadaka sa Manigilanda. So usa na sa tong giatubang karon unsa may mga pamaagi nga ang mga katawhan maka what we call na the adaptation, no, it's not just mitigation so ang pag-adapt kay dako na kay kausaban gyud sa what call kani atong gitawag nga climate change unya kanang uban na diha ang mura mo gud di mo gud pwede nato ilahi or i-separate sa uban pang mga kakulian apila diha ang kaning mga ato ang mga pagpananom og kahoy apila diha ang pag kani atong suliron sa tubig even kaning population related concerns is kuan po diha kanang kalabot pud ana so complicated siya. Pero diri sa ato sa Rafi kay kung mao ba na suryaha unsa man ta kanang apil batas problema or apil batas solusyon sa problema natay mga kausa nga ipangbuhat nga makatabang gyud labi na sa itong kinayahan sama karong tuiga at kini atong Greening Philippines kana ato ang kanang tinguha nga magdungag ta og mga kalasangan diri sa Cebu ato nang gipakusgan so nagkuantag mga partnership especially with kaning DepEd kaning mga eskwelahan kay dako man nga butang nga ang next generation kaning mga estudyante nato karon mangilabot gyud sila ani kay sila may mo inherit no sila mo dawat gikan sa kaning generation sila mo dawat aning ato ang planet kay natong gitawag nga Earth so kanang apil ni sila so ang atong partnership nga tungod ani nga partnership maghinaot ta nga mas dako pangalon na atong matamnan og indigenous trees unya aron mahitabo na ang ato apong nursery ato indigenous tree nursery ato pong gipakusgan nagdungag ta og variety of kanang mga species of mga native trees unya ang ato pong gibuhat karon is katong mga lugar nga atong pagatamnan nga wala pay mga kanang inventory of mga species natay what we call the mga seedling exchange nga aron mas budaghan pud ang ilahang variety kung asa man tong nga lugar magbayloanay ta sigon sa kung unsay nay available so usa ra na sa mga dagkong tinguha nga ato ang gibuhat para sa ato ang kalikupan og to address also kaning mga kakulian sa ato ang kuan sa Earth for Earth Day and every day is an Earth Day as Ma'am, unsa man pag-appeal no kung naay mga interested nga mga individual or mga organization nga buot mo appeal sa programa sa Rafi, ma'am unsaon man nila pag-appeal? Kanay mo contact lang sa diri sa ato kay daghang pug higayon nga pag-appeal no pwede man mo appeal nga kintahay kakatong uban nga adunay mga kanang unsa na kakayahan sa kwarta baron or sa funds kana pwede na sila makig-partner nato mo contact lang sila diri nato nya ato ang kuanon kung unsay mga maagi nga makatabang gid sila so pwede ta nila tawagon diri sa kaning ato ang telephone number no diri sa Rafi sa 418-7234 or mahimo pod nga mosul sila sa ato ang kanang website pod or kanang ang ilahang kakayahan is just kanang ilahang warm bodies kanang voluntaryo lang gyud ilang mga kamot kakugi ug kakusog mamahimo sad na so pwede sila mo contact nato kay atong pangitaan kung asa sila pwede nga magka-partnership ta ug magkatinabangay ta para sa ato ang kuan for our Earth. Ma'am Marge, salamat kayo ma'am sa imuhang pag-uban namo karong buntaga.
way sa payantats. Okay, mao kadto si Miss Marge Grabador, no, ang Executive Director sa Ramon Abutis Foundation Incorporated. Yes, ma'am, nag-mention si Miss Marge about tree planting. Kita pod, ma'am, ongoing sa nagyapon taon ng mga programa nato, ma'am, sa tree planting o uban pa gawas sa mga IEC activities nato. Yes, Sir Tats, kanang mubito unfair kay tuno nga gipasangin lang ta nga naka-contribute sa missing trees kay ang MCWD active kay mi sa watershed Yeah, management correct. in partnership with DNR and kanang ato ang mga respective LGUs. Doon natay daghan kay nga nurseries. In fact, kanang naasa tay free seedlings ipanghatag sa mga companies and schools ug lain-lain nga grupo nga gusto mo pahigayon og tree planting og tree growing activities. Mhm. So mga igala, mupadayon ta, no? Human lamang ni pipila ka mga mensahe. Kahibaw pa mo kinsa ang nagpaluyo sa 11 Earth Day? Si U.S. Senator Gaylord Nelson, usa ka environmental activist, ang nagpaluyo og nangulo sa pinakaunang Earth Day ni atong April 22, 1970. Tumo ni Senator Nelson nga ipakita sa ubang US politicians nga adunay dakong suporta nga makuha sa usa ka political agenda nga nagsentro sa environmental issues. Tungod niini gipasidunggan si Senator Nelson ni atong 1995 og Presidential Medal of Freedom ni kanhing presidente Bill Clinton. Kini si pagtukiraksan naghatod ni mga gagmayng kaalam. Okay. Maayong buntag, ania ang mga pinakaawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Na-upgrade na ngadto sa level 1 ang 8 ka mga tambalanan sa lalawigan sa Sugbo. Ang mga nahisgotang ospital naglangkob sa Provincial Hospital sa Bugo, Danao ug Carcar, District Hospital sa Tuburan, San Francisco Camotes, Argao, Barili ug Badian. Subay sa maong pag-upgrade, duna nay kapasidad sa pag-opera ang nahisgotang mga ospital sama sa cesarean operation. Aduna na usab kini mga surgeon consultants, makapahigayon na og laboratory examinations ug dadugangan ang mga ekipo sama sa ultrasound, ECG ug X-ray machines. Matud pa ni Gobernador Hilario Davidia III, tinguha nila nga makapahigayon na og operasyon ang matag ospital sa probinsya aron ang mga kabus dili na kinahanglan muani sa syudad aron magpatambal. Subay sa gipahigayon nga upgrade, duga nga 20 ka mga medical specialists, nurses ug medical technologists ang gihire sa Kapitolyo ug gipangdestino sa mga provincial ug district hospitals. Sa laing balita, nagsugod na sa ilang trabaho ang 105 ka mga estudyante ug out-of-school youth nga nagpangidaron og 15 ngadto sa 22 anyos sa dakbayan sa Toledo ubo sa Special Program for Employment of Students kun SPES. Ang nahisgotang summer job nagsugod niadtong Abril 14 ug matapos karong Mayo 14. Ang mga nadawat nga estudyante gibutang sa nagkadaiyang lokal nga buhatan sa pangagamhanan sa syudad sa Toledo isip job orders. Magdawatan usab sila og tag 250 pesos nga suhulan matag adlaw diin sa 80% ang abagahon sa pangagamahanan sa syudad sa Toledo samtang 40% sa Department of Labor and Employment. Sa laing bahin, aduna nay sumbanan ang mga deboto sa mga heritage churches sa Cebu sigon sa inisyal nga pagpagawa sa Visita Iglesia mobile phone app. Ang Visita Iglesia app mohatag og mga impormasyon kabahin sa mga heritage churches sa Cebu. Kasamtangang anaa pa sa permirong gawas ang maong application ug palambuon pa kini aron malakip ang tanang simbahan ug mga heritage sites sa tibuok probinsya. Ang unang bersyon sa Visita Iglesia app gipagawas atol sa Semana Santa. Libre ang pag-download sa maong application para sa mga cellphone ug tablets gikan sa Google Play Store. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtuki Gigi, mayong buntag. May higayon pa sa pagtuboy sa mga bayani sa inyong komunidad. Kini kay gilugwayan ang deadline sa Ramon Abortes Foundation Incorporated Triennial Awards, ang nag-unang Social Development Awards sa Kabisayan ug Mindanao. I-download ang nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipada ang nahabang form ngadto sa Ramon Abortes Foundation Incorporated, 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000 o sa mga drop-off center sa inyong rehiyon. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telepono 032-418-7234, local 105 o sud sa facebook.com/rafi.org.ph. Mahibusab nga mo text sa tibuok pangan sa nominado space iyang address o telepono space pangan sa nagtuboy sa 0933-5144-005 alang sa Sun, 0949-7643525 sa Smart o 0927-5768055 sa Globe. Katapos ang pagpanabot sa nominasyon sa Mayo 31, 2014.
Kung panginahanglan kabahin sa civil works o general engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuca Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Okay, at dugang announcements. Una, to promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, Pagtuki will have a new segment, Barang Garbo. In Barang Garbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 local 542. Rafi invites you to join the community. It is an online platform for knowledge sharing and discussion about or relating to social development issues and related advocacies. Community is open to all interested members of the academe, youth, social development groups, the media, and the general public. Those interested can register at http://community.rafi.org.ph/. Some of the recent topics of community are on how to become a modern-day hero, youth's role in nation building, and we are ready for the new normal. For inquiries about community, you may email rafiorgph@gmail.com or visit Rafi's Facebook page at www.facebook.com/rafi.org.ph. Okay, so atong basahon no ang pipila ka mga gipost sa atong mga igsuon no sa atong Facebook account ang atong pangutana, how can you help take care of Mother Earth? Gikan ni John Larry Padero, naingon siya, by saving paper, using both sides of the paper at school, at work, or at home would actually help, no? Sa ato pa ang pag-recycle. So, mauna, no, ang iyahang tubag. Okay? So, natay caller? Yes, nasa linya? Mayong buntag diha sir. Yes, mayong buntag kanimo, ma'am. Og sa mga suking tigpaminaw sa pagtuki. Yes, ma'am. Kining pinaagi sa kuano kanang ato ang pagpakita sa kalibutan nga gitagaan ko kinigbili sa atong adlaw-adlaw nga panginabuhi nga gipangga pud ni nato kay kining atong pag-atiman sa atong kinaiyahan tulubagon po ni nato sa atong manggagama. Kay yaman ang nagdumala sa ato alang sa matarong nga pag-atiman o pagpangga sa atong kinaiyahan. Bisag sa kuan lang god, ginagmay nga mga butang makatabang ta sa pag-preserve ning atong kinaiyahan. Pinaagi sa kaning pagpunit sa basura nga atong makit-an diya sa dalan o bisag asa man nga kinahanglan ilabay or ang pagtarong og labay sa atong mga basura nga ato ang kaugalingon. Matod pa sa kuan kabilin sa atoa sa atong manggagama diya sa kuan unang Korinto sa Biblia nga sa tanan butang nga ato ang pambuhaton kinahanglan magikan kini sa gugma. Ug kanang gugma magikan na gugma para sa katawhan, sa kalibutan ug labaw sa tanan gugma sa labawng makagagahom. Mao na siya pagtukita. Salamat kayo, ma'am, sa imuhang tampo karong buntaga no. Alang sa kung unsay atong mahimo sa pagtabang nato no, pag-take care nato sa ato ang Mother Earth. Daghang kayong salamat sa atong caller. Okay? So nagka-gamay na gyud atong oras mga higala. Ato laning paymuslan na pinagi sa paminaw sa hinapos nga mensahe o baka naay mga importanteng ipahibalo ang ato ang mga bisita. Unahon nako si Doc. Yes, Doc. Thank you Sir Tats no. Thank you po sa Rafi sa pag-invite sa DNR aron maghatag og mga siguro mga pieces of information pod or updates. Doon natay ang padayon nato ang for ang Green Schools campaign nato sa Earth Month celebration. Unya next month ang ato ang celebration month of the ocean. Unya June natay Philippine Environment Month no. So doon natay mga series of activities nga ato nang gi-line up na nato. So hopefully pud siguro maka-share pud ta through sa ato ang programa sa Rafi in the next few days. So daghang salamat og maayong buntag. So daghang kayong salamat Doc Eddie Liamedo no, ang kasamtang Chief Public Affairs Officer sa DNR 7. Now arita ni Ma'am Charmaine. Ma'am, imuhang mensahe og basig na importanteng ipahibalo. Okay, thank you kay Sir Tats. In line with the Earth Day celebration, unya
na-report pod sa pag-asa nga this year is an El Nino year. So challenging ni namo as a water district, amo nang giawhag as early as now ang atong mga consumer ug even ang mga non-MCWD consumers to conserve water. Ang atoang temperatures pod no karong summer og ang kainit no mo contribute sa ni sa pag-lower sa atoang production. So amo nang giawhag ang atong mga consumer sa labi na katong mga elevated areas o katong dili pa 24/7 ang ilang pag-aga sa tubig nga mo store gyud og water during the kanang peak off-peak hours, kanang gamay ra kay magamit og tubig para doon na gyud sila continuous nga supply. Unya amo sang giawag ang mga tao to regularly check their faucets kanang labi ng mga banyo nato for leaks no. Unya ato dayon nang ipaayo, manawag din tag plumber ato nang ipaayo, or kung naa sa linyada ninyo padung sa inyong meter, i-report din nato sa MCWD sa ato ang MCWD call center 254-8434 local 0, ug ato dayon nang ipaayo kay sayang kaayo ang tubig no. Ang tubig dili gyud nato dapat usikan. So, Ma'am Charmaine, daghang kayong salamat ma'am sa imuhang pagtambong no sa ato ang programang Pagtuki. Unya mao tong mga igso no, inyong nadungog ang ilahang mga mensahe ug mga pahibalo sa ilahang mga activities. Unya kana no, kita isip individual aduna sa tay responsibilidad sa pag-alima, sa pag-atiman, sa pagproteher sa ato ang kalikupan. So mo na nga let's do our share, even unsa ka simple no nga pagtabang, pagpanghipos sa basura, paglain sa malata ug dili malata. Ang katong giingon nga kung adunay mga leaks, ang pagpahibaw niini, unya ang importante gyud nga among gibalik-balik ug among pahibalo. Intawon kung nakakita mong asan na tong 79 ka mga kahoy nga na missing no, nga earth ball diha sa Osmeña Boulevard palihog, amo mong giawhag sa pagpahibalo either sa DNR, sa Cebu City Government o sa mga ahensya ano nga kanang nahintungdan baka sa inyong barangay nga naara diha napasok tungod kay naanod no, kay mao giingon nga naanod. Anyway, so mo na nga importante kayo nga ato ang responsibilidad. Kita mga steward lang ni ining kalibutan apan nasa tay responsibilidad sa pagproteher ug pag-alima niini alang sa umaabot nga henerasyon. So may naota nga kining maong panawagan inyo po ning gitagaan no og pagtagad dili lamang dinhi sa ato sa probinsya sa Sugbo, dakbayan sa Sugbo kundi sa uban sang mga probinsya nga diin pod sa inyohang lugar aduna poy panginahanglan kay kini ato ang gipuy-an do gi-divide ta og dagat naamo sa Picas Isla apan naara in town ta sud sa Pilipinas ug naara sa in town ta sa usa ka kalibutan nga atong gipuy-an. So mga higala, manginaot mi nga niining tungtulmanon nakahatag mi ninyo og pagtulunan og mga importanteng impormasyon haron sa pagpapukaw nato nga kita di ay mga responsable nga mga citizenry dinhi sa Pilipinas. Mga higala, sa ngalan sa kong kaubanan sa buhat ni Miss Roxanne, ato ang program manager, ni Sir Chris Rimonde sa ato ang master control, sa atong mga kaubanan si Ma'am Heidi Palpar, atong program director, ka Ma'am Dumi Cho, atong chief operating officer sa foundation. Ako magpasalamat kaniyong tanan hangtod sa sunod sibada sa samang takna adlaw ug istasyon. Maayong buntag mga Bisaya. Kung panginahanglan kabahin sa Civil Works o General Engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuca Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Kahibaw ba mo sa rason nga nung adunay Earth Day dinhi sa Pilipinas? Ang April 22, formal nga gianunsyo is Philippines Earth Day ni atong 2008, subay sa Proclamation number 1481 nga gipaluyuhan ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ning mga gagmayng kaalam.
May higayon pa sa pagtuboy sa mga bayani sa inyong komunidad. Kini kay gilugwayan ang deadline sa Ramon Abortes Foundation Incorporated Triennial Awards, ang nag-unang Social Development Awards sa Kabisayan ug Mindanao. I-download ang nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipada ang nahabang form ngadto sa Ramon Abortes Foundation Incorporated, 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000 o sa mga drop-off center sa inyong rehiyon. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telepono 032-418-7234, local 105 o sud sa facebook.com/rafi.org.ph. Mahibusab nga mo text sa tibuok pangan sa nominado space iyang address o telepono space pangan sa nagtuboy sa 0933-5144-005 alang sa Sun, 0949-7643525 sa Smart o 0927-5768055 sa Globe. Katapos ang pagpanawat sa nominasyon sa Mayo 31, 2014.